Good morning. Pagkakaroon guys, ni ako sa may baybay. Nagpaabot ko guys akong igsuon kay matud pa mo ani man kuno siya diri sa baybay. Nagkasabot mi guys nga ngay kay guys. Kauban sa among pag-umangkon nga si Rosana guys. Naulan man si Rosana na guys, tuwa dito sa maay pikas tampi sa hunasan. Kamera ani gauna ani og anhi. Maani siya guys, ang akong pag-umangkon nga gwapa. Purya buyag. Wa ko kailan niyang kauban guys, og kinsa niyang kauban. Wa man ko kapangutana in taon ani. Og akong igsuon nga si Lini Dahang. Nagsarap pod mi ani magkita guys bisag tuod niya asi sa Valencia. Tungod kay duko-duko naman lagi mig mga trabaho. Kauban siyang anak guys nga si Catherine. Ila kong gidua dinhi sa akong panimalay guys, og ani aga tapok-tapok mi sunasan kay nangay kay mi guys, nangita mi kinason, wa may lang mahimo ani kay habagat man, wa di mi kapang isda. Nangay kay lang taon ni guys kay gaplano gid mo iswa og panihapon. A few moments later. Nahukman na mo guys nga ani mi sa baybay manihapon. Paapaso na laman ang bana ni Lin og anak. Og si Rosana og si Lini guys, namalit sila og mga kilawon, sugbaon. Ila yung nangandam jud sila ani guys. Gaplano-plano sila nga magbudots kuno mi aning baybay. Kauban sa pamilya. Panagsaraman po mi ni among pag-umangkon magbanding-banding ani guys. May lamang siyang tuig na kausa. Kay busy po ni siya sa ihang trabaho. Pasalamat naman po ko guys kay anining panahon na iya kong gitanda. Kauban sa akong bunso guys nga igsuon. Anak ni siya akong igsuon nga lalaki guys nga si Rudy. Tuod kumusta ni Brad Rudy og ni Sister Susan nga naas tagbilaran, kang Rodney og sa iyang asawa nga si Mia og sa iyang mga anak. Mang regards ko ninyo doy. Niami karong gabiuna maghiusa, magbanding may aring amo ang baybayon. Niya na guys, andam na. Among gibanigan og dahon ang lamisa guys, og gibubo na laman namo ang luto. Ipaibabuan og sudan. Ang gihulat namo ani guys, ang bana na lang nilin nga tuad dito sa Kanlusong. Gawat-wat mi ani mintras ga istorya mi. Kay busy po na ang bana ni Lin guys nang laog pagbaboy kay gikan mo to gatrabaho dito sa galingan, kay operito magalingan. So pag abot ang taon dito sa ilaha manglaog pa daghang pang maasikasuhon. So nadugay jud in taon siya og tugbong dito sa ubos. To nang sindahan pa may istorya guys sa amo apong bunso og sa akong pag-umangkon. Alingaw kay mi ani guys. Galing laman kay mura gadag-dag-om gatutalit himan pod in taon. Na may laman taon ni og dili mo ulan. Taxi ko pabalik sa kuan. Uy, Nung ko na yun, kung ano man taong niabot ng kuha ng lugar at pinagtas.
Google Map may nakaingon pa. Kanang di mo tugan ng Google? Usahay mo to no, usahay. Ti duol ras Google unja. Unja kuan kana rato sa mga kuan ato putas. Mindanao? Jud mo ka og durian. Yun naman. Rato kay durian. Ako kasaway jud ko una ng durian ba. Uy, Ganihan nagsigimik tanos durian ko magdatag durian tong Valencia kay sure jud ko hilig jud sila kay og durian. Ako kasaway Kay ka dagan mo una. kay durian gani. namay durian nato dito sa Mindanao, Len. Mo pa digan og durian nante. Thanks. No, ato si ang practice jud ana pagkaon, Usa, pagkaon. Baho. Len. Baho. Ang practice sa nagkaon, Sa baho. ang imuhang gininhawa ras ilong. Ilong. Ipagawa sa ilong ba? Ana. Wala jud ko nakita nga vlogger arang lamiam jud zamo ni sa mukha og durian. Di ay. Dapoy ko nakita ang vlogger nga perting luuran. Ana ba? Naru po ubang lami jamo para ni. Ako sa una lagi ana sa di pa ko kamamukaon ana kay murag mahilo mo tas baho god. Ano? Ara lagi si ilong ipagawas ang ginhawa. Kadugay maanad na. Si Papa ra jud usa nagkaon lagi. Akong gatanaw ba? Oy naanad man mi kana man mi durian sa Mindanao. Unja kami si Ginoo. Lagi Ay nakakaon na dai ko durian. sa Surigao. Katong gidani mo dai. Anja Dadan vitamin mo. luto na. Si Junior. Wa igora mi timok si Junior wa ikaw gabang tayo. O lagi. Kung masobraan Si Rod dili si Rod ni di na mo kaon og durian. uh, Nakakaon sa durian atong iyang barkada. Hindi no lami. O kindi pero si Rod ni karon muhamoy nagdurian. kuan maka og high blood ron dili pwede. Kay Mag-init man imong lawas makakaon ka ana. Tuod yun naman. kay nga Mo init tungod sa kuan niya ba? Mo na di siya pwede parisag ko. Dili pwede. Or beer. Mo kuan ka kanang murag sa nga na. Kuan ang nay kuan na siya content sa kana nga specific nga putas nga murag kuan. Dili may sa naay high na ngay magpatungot ta ng punuan. agoy. Kunante gunitan balang sakit sa dalaga. Yun Sa na. durian bahala ka durian gusto mo. Yung tunok. Maghilmit kuno na sila magkuan harvest. Ang harvest ana guwang na. Dili gyud kamuhuat ang nagnangahinog. Kana basta guwang na sakon dyan na sa ibabaw. So kamusta mo diha? Isog kayong kuan ba? Sen dugay mo agbungag sa Agbunga sa kabok durian. kuan oy bahi kayo og kuan ang durian tunok. Tunok. Pero lami kay ang liso pud ana. Pudi ko ka juga na. Amo ngay pugmarang. Kanang isog kaayo sa baho. Kanang Kanang murag mo so siguro na kuan mga sinusun kanang. Mundo mo gud sa mulabad, isog kaayo. musakit. Ang iyang kakuan ba ang iyang baho ba di man baho nga baho. Isog ang iyang kahumot. Murag ina na ba? Kuan sa ilong. Abot jud ani oh baka irritate. Grabe. Di asa naman sila wa pa man lagi. Iyon kay ni ana gahuwat ra naghuwat na mi oy. Pasig na na dito siya. Naragyusig ni Iro. Di man magpabiyahe na. Be pila ako magpadagan ng dali raman. 20 rin dagan kay init ang kanon. Pabog na na. Gipabog na. Dali mo na. Nining time mga guys, nanguli na sila. Og nagpasalamat ko guys. Og ako moingon bye-bye.